sa inyong alagad si Kanginan Trifon Morales, and then my partner ka po na ko diri sa Randy Tayad. Asap kita ha, always say a prayer, Lord. Thank you kay Lord sa mga yata ka namang grasya. Matag adlaw, thank you kayo. Salamat kay Lord. Okay, kita maglangan. Ang sa tampo ko ng tungatagan ang pagtagad pinadaan kini sa usak ka usak ka babae. Napatawag lang sa ngahan nga, isuji, ako kasi nganda, kalitan ko sa nganda, babae, hinga lang, Julin. Kini akong problema ba, bahay ni sa among sitwasyon sa bahay, nga diin, duha na lang ni ka managsuon ang nagpuyo sa bahay sa among mama. Wa naman among mga ginikanan, busa kami na lang. May pamilya ang akong maguwang o akusad. O kung nga nung na problema mi, ingon magud ini ang mga paghitabo. Appear tayo, sumakit ang ulo ko, sumakit ang pewang ko, sex bomb, sex bomb, sex bomb. Spaghetti pababa, pababa ng pababa, spaghetti pataas, pataas na pataas, spaghetti, Nakalutol ka spaghetti, sige magsayaw. Ready na ng spaghetti. Ato na ba eh? Ay, uy, tayo pasasayo rin ka mula ka, Okay, sayo may meeting mo miya alas 5. Mao ba? Okay na ba okay na ba ka din ha? Okay na ko, okay na kayo. Okay, ay ko ta din ha, mulir ko ini gumana ko sa meeting, okay? Oh, sige dong. Ay, ko wata pa niya po. Sige, sige. Okay, amping ha. Dili ko nga mukhaw din ha. Okay. Bali apon, di bali ko dito. Amping. Dai. Ay, tiwasog kang tabi. Oy, muna ito sudaan. Oy, kung gusto ka lang niya ang sudaan, tagay ko sa sakong budget, ha? Dili kay pisik-pisik lang ko mo budget para sa sudaan. Ikaw ka Awa na. Tagay! Yato ko pa tamo Ibis magkatakanta pa unta ko sa pagkatakantaan. Okay, budget mo na. Nag-away sa sila man, si Manang Linda. Magyaw-yaw Naunsa man ni sila, murag maghilak yun ang adlaw ko, di ni sila mag-away. Kaita ra ba, naarabang mga bata? Magyaw-yaw! Ay, kaita makadungog bis ilang away. Kanus up pa man ni sila mausap, pagkakidot. Ano niya? Day, Julen. Ay, Manang. Panang pasensya na mo day ha. Ang saon ko na si Manong Lino ko day. Ikaw na rin sisabot anang Manang eh. Maulagi. Unya, ang saon man na. Di man mahimo og dili ka tubag. Makatubag man kita. Okay naman na mag-away ko ng good. Basta ilang unta ba, makadungog ang mga bata ba, makakita. Kailain man good kaayo mag-away mo niya, inyong mga anak, magtanaw ninyo. Basta si Bako, inigdako anak nila. Wa na nirespeto ninyo. No, ito kilaing mabasol ani day kada di ko maguwang nimo. Nang. Ang saan si Manoy mo na? Ha? Dahil, nag-away na sad. Pinapabon sa pagkamaan na nila. Ako, mong ko problema. Ang akong ikabalakan ba, ang ilang mga anak, mga gagmay pa manggod kaayo, nga magsika kita nilang mag-away. Ligag ko ang mga bata, awa na mga batasan, tubag-tubag na nila. Inglan na kong bakakon. Kali na, ilab to ng anak. Ila laging anak. Kunya, atom sa pag-umangkon. Malipay ka, ngayon mong pag-umangkon, maingon anak. Ay, mau ginay usas akong gikadlukan dong. Kaning mga anak ba, mga dungog nga pero may mag-away ang mga ginikanan. Nahadlok ko nga tingali unsa epekto anak nila ba. Ay, istoryahin ng mga bata. Ano sabot sa taon ba? Maugyot mo ginay buhaton ako. Sige, sige. Sultihan ako sa mga nito yun. Akong gisubong sa kong bana ang nahitabong away nila. O kunya. Yanoy, away sa nemos man na. Ay, yabag mo lang, babayana. Kung anong mga ilaglay nagsabot ha. Ako mang kabalakaan bak ng mga bata nyo. Kaya pero may magkita nyo mag-away mo. Kanar ba mga bata man eh. Basta pero may makikita ginanay lang mga gitanan. Problema yun na yung dako. Ano mag-uod mo? Dili mo na inyong anak. Ako na. Oo, lagi. Pero pagmangkon sa na ako. Kung dili mo gusto nga makadungog mo perme sa amo ang away, pamalhin mo. Nay, bidyaw. Sa kunin pagsasulti ka. Sa mambungol ka. Ayaw mo pa hilabot sa mong kinabuhi, ha? Kay wa may maghilabot ninyo. Bisa bagong sa pamudi, ha? Di may maghilabot, busa ka mo, ayaw sa mo pahilabot mo. Sige, sige. Umilabot din nyo. Pero kung sabi tabo na inyong anak, wag yung milay mo basol, kamura yun. Mani, mani. Ito kung yuhid mo. Usa kang digan. Bubuhi, tabi. Sabi gising at sinina na to. Manghol talaga, ha? Manghol talaga. Unsa?
na niya manultikod. Abi kay siya may magkuwang. Basta di na sila, uy. Musangpit na bitaw na sila nimo. O musangpit gani, pikati ha. Oh, day. Ikaw pa'y naghuna-huna nila. Sila pa'y masuko. Ang tingali ni Claro tong pagsabot nga konsulti niya, day. Na, basta di na sila. Bahala na sila. Lain na pagkasulti man, bitas lain kasultihan. Ano sabi gisulti sa daan mo? Ang hinang taon, hinuon ko nga, ang akong isulti niya nga, di ko mahilabot. Yeah. Ulon siya mitabot sa patag, hinang hinuon ko. Sulti, ah. Di ko gusto makadungog kung mag-away mo, ha? Pamalin mo! Ha? Ingon siya nga, di ko gusto nga makadungog kung mag-away mo, pamalin mo! Aw, kana mo ni Claro di ay. Oh, Yawa ko niya manulti. lagi, usap lagi. Bida, di kasi ay inaanak ka niya ito po. Aw, Claro, ang pagkasulti niya, das, kinaiya siyang asawa. Mao yun, pero sige lang, ilan ako paduolan nila. Distansya lang kita, day, ha? Bahalag, naana sila yung mga unsa ila problema, di lang kita manghilabot. Diba, pre? Salamat, pre, ha? Ino na ako. Si Manoy, din mo, pre. Wala mo ibita. Sabi na siya, doon na siya minurog. Dito may kung Manoy ni mo. Sige ko bahas-bahas niya, oh. Murag, magpasingit ba? Lain na, eh. Binayot ko, pre, binayot ko ron. Sabi na siya, iya, itong gi-away, sabi na. Pre. Oo, ang bataan ha. Musukol di magawag. Huwag yung kuwag dahay. Kapilan ako nagsigig labay-labay nila. Mao di niyong gusto ha. Sige. Huwag igsulay. Ano bito musampit mo na ako? Ang aw na to. Aw na to umusikalaki ninyo. Da, naman lagi ka diha. Ano mo di? Naman sa, uy. Naman ko si Dudut sa ubos ba, nga mamangod, nag-inom. Huwag ada? Ano kung mangagdangan, kabikil mo yan ha? Oh, gusto ko di ay. Wala ka ko'y madato. Sorry na lang yun nila. Umyol. Sa man, ka mahubog? Ay, lamay na to. Ang inom dito lin, pagbida. Duharang dubutin niya. Aw, abi na kog nahubog na ka. Sige, pahuway lang sa diha. Tapari ng anak mo diha ay. Sige na, pahuway ko ka dito. Sige. Ano mo? Uy, sa may labot anang bata gud uy. Minatug naman na. Rung na dito. Ikaw, bilang siyang gamay rin kayo ng lugar na itong bahay. I-plasta na diyan tarong. Anong ako pa may paplastaro ni mong anak? Ug ikaw na lang di ay kunubi? Unsa di ka kayo mo? Nga lalaki man ka? Hello ba? Ayaw kong pahilom ha? Gagwan ta talabaya ka. Buang ka musuko di ka na ako. Animal! Uy, inibok na ko, animal! Suko, Ay! musuko di ka na ako. Pida, ang gara ang giling natawa na. Hapit ng gabi, mag-away sila. Kan na boy tiket to, tanda to. Huwag ka rin tuyuan nila doon. Aron, di ka makatulog abi. Ang ano ko tao? Ayaw kong banghagi ha? Ayaw dyan! Kusayo, ha? Gusto ko na naman ko ni magbuangan ka. Sige ron. Sige. Kita kani nga itong gigulitan ha? Kita kani nga itong Murag ay gigulitan. kutulo sila na. Ha? Ay, dahil ano giling na biko no. Asa ka, uy! Tuon na ko sila. Diha ka. Ilom dai, paitan mo tawa na. Balik din ko sa kwarto. Nabalik naman ka. Nagkaistorya mo? Wai, Ano man? abot ko dulu sa laboratory, hilom man. Tuwang lang kung yun. Mao ba? Tuwang na ta. Ay, ang uyal. Ay, ito ba ito? Ala, usa naman sa tron. Oh, wag may kong ngilang puti mo ha? Bigyan sa dede ka. Bigyan sa dede ka. Usa naman ni sila. Uy, di man ito makatulog, ani. Uy! Usa naman ni sila. Uy! Unsaman? Ha? Ay! Hulungan na ninyo! Sa! Bida! Kita ka na bata ni rin itog! Rumugway batasan! Usay tingin Pati mo mga tog! Kami taon mga tog eh! Sige mong away niya! Kamong musuban! Hilom ay. Nanghilom na. Sigat yung mga mata, anak. Bagya mong naon na! Oy! Kawas ha! Magbay na! Ang kaba ang bagwag! Ang bida mo pagit ko! Tuot kang sibunggan ako siya!
Ayaw pagawas. Suklang rin buwa nga day. Gubusta na niya. Ayaw lagi, ayaw pagawas. Ugma lang niyo saya. May gani kay ni patuo ang akong bana nako. Ugwa pa, siguro gyud magsukmagay ang managsuon. Unya pagkaugmaan na. Oh, mayo kay migawas ka. Ano itong yun? O, saan itong imo gabi eh? Pasing ito? Ito pa sa ingit ay. Badlong na to. Ba't to sa mga ikog? Di ko mo rin mo yung ano ba ya? Ang sa may problema ni mo? Ay, ano ba day, ha? Gusto mo ikog sa akin yun? Saan? Sukol ka? Sukol ka na ko? Kung imo kong pagsunay! Word, makigsukmagay ka na ko, ha? Ay, na, hindi ko makisubagay mo kay magbuwang di ka pag imo kong pagsun. Aw, di ka kasibugan. Okay? Agay! Magalit mo ka rin! Magalit mo ka! Subagay ka! Ginoo ko, sila si Manoy. Huwag siguro ito sa bagay. Dot! Ayaw magsukol, Dot! Dot! Hala, uy! Ginoo ko, saan na sila? Sige na mo ka! Isang kinisipin! Nagsukbagay yung duha, pero naundag ilang away sa dihang niabot ang mga pulis kaya gitawagan sa among mga silingan. Unya, daon sa man mo, uy, nag-away mo, nagsuon naman unta mo. Kanang bana ni mo muna badluwa kay mo sukol na bagwang. Di ba ito kung sukol mo? Di ko tarunan ko di mo. Sugol ka rin biyahin na ta. Gibutol ko na nga ito pagka man nagsuol! Dudut! Mao ni akong problema ron kay dako gyud kay kalagot ang akong bana ngadto sing igsuon. Unsa kung buhaton nga makauli ang mga nilang kabubuton? Unsa man nagpamo ang pasultihon? Jolin. Ate Jidin, good morning! Ate Pres! Okay, o akong pasalamatan ko yat. Ang tanan nga nagtumar, nag-maintain ka ron og Sedpanyawan Herbal Capsule, Sedpanyawan Herbal Capsule with garlic, Sedpanyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa itong mga high blood, cholesterol, katong taas sa sugar. Ayok si piyata pag inom kada adlaw gyud, katulo sa usag adlaw inom. Sa bundag, unay kamukaon sa imong pamahaw, inom na daan og usa ka kapsula sa Sedpanyawan Herbal Capsule. Inikpadi ito ni mo maugyapon, usa gyapon ka kapsula sa Sedpanyawan Herbal Capsule imong imnon unay kamukaon sa imong kadiudto. Maugyapon inikpadi hapon ni mo, inom na sa kadaan og usa ka kapsula sa Sedpanyawan Herbal Capsule. Ug alang natong na problema bahin aning kidney o UTI, ayun na magkabalaka, di na mo angon magkuul. Tungod kayo na ni makapalibyo, makatambal, makaayo ng itong kibati bahin aning kidney o UTI, kini mo ang Kugon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney, inom lang sa Kugon Herbal Capsule kada 4 ka oras. Ug kung okay na, usa na lang ka kapsula sa Kugon Herbal Capsule imong immune kada adlaw, silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot ha, alang sa kidney o UTI, Kugon Herbal Capsule. Don't panic, it's organic. Og sa tanan itong kaigsunan, kinahanglan mong inom yun taog. Sedpanyawan Coffee Max kay mo na yung mga daggo. Itang mga daggo mao ni nindot imnon pa doon ta sa trabaho kay panington niya. Dali kay mo nga nagtrabaho kay kondisyon kay ta. Kay lami kining atong Sedpanyawan Coffee Mix kay maunay say bitter nga makapabetter sa toang kalawasan. Sama rasad sa usa to atin digit. Para sa mga bata ko Alan, don't pepe tablia Don't para pepe tahan tablia. nag-energy, happy Fermi. Happy Mart. Waluna ko lunod ta happy gyud ta basta binutang dun pipi tablia. Unya happy buta kun adto tag sa Happy Mart. Kay mawagtang ang ato ang mga problema kay sulbad ang krisis dito sa Happy Mart. Waluna kulon tabunok og madawi. Sa tanan na ito magkaigsuunan, salamat kayo sa inyong paghapla sa tuang Sedlenement Well na kamo ang naghimog #1 sa tuang Sedlenement Well. Di dindot kini haplas matagabi, buwag tang sa itong panuot, pamaol, panakita klawatan. Barikos Benz, katul-katul, koto sa kabataan.
Og ilikay pagyud sa dinggi sa tuwang sedle na mitawel nga anhar na mapalit sa butika. Kung layo mo sa butika, order mo sa Shopee. Pwede rin na to order sa Shopee. Tanawalan nyo ang page sa Sed Marketing. Unya i-like nyo, i-forward, i-like, unya i-subscribe, unya i-follow ninyo. Kay mo gina importante kay para maghibaw po ng uban nga na diha ang mga produkto, genuine nga mga produkto sa Sed Marketing diha sa Shopee. Bam? Unsa bam? Kanang ato ang mga kasi naman ato ang kasi kahigala labi na sa ato ang kanang ato ang mga cinder sa wa man tumaubhag gyud ay nga ato mga cinder Goliath no. Kani ato mga tigiya sa ato mga suwat katong gibuhatan og drama ato lang i-appeal nga kamo mismo usuwayan ninyo ha. Ang ato ang celebrity coaching beauty so labi na kun ikaw paminaw ni mo imong panit murag dili kayo hamis ano ni mo aping murag dunay mga pugis-pugis murag dunay butut kanang botol o sa kanang murag buting-buting buting ana no celebrity ko jiga beauty so tungod kay giingon diri nga magpabilin kitang younger looking og kutis artista dula gani mga patay baka mga karitaw skin mo repair siya unya ang iyaha siga gitawag sangkap ning glutathione og papaya extract mo nang magpabilin kitang hamis puti og gwapa tanaw labi das mga kababayan at mga kabataan sa bampingan ng ilang mga panit no sa mga kalalaginan pwede sad celebrity ko jiga beauty so ayaw mong kalimot labi na nining mosunod no ato mga sakop sa Couples for Christ dinadapit sa tuburan Sister Josephine Sibay ingon mo sa brother Orlin Apares o Sister Marisa Apares ingon mo sa kanyang brother Fernando Sibay o sa kang unsay nga niini brother Jose Agsoy ayo kalimot ko mo ha celebrity ko jiga beauty so mas maayong tanaw yung siguro ninyo dihang tax marketing thank you Ate Pres Okay, ang sender na ito karong adlaw, Goliath. atong sinder Ate Pres Inday Jolin Jolene. Jolina biging nga ni pero yang nga Jolin kuha na Ate Pres kanang problema taon ni siya kay kanilang igsuon taon niya nga sigil sa taon sila away sa igsuon niya nga kanang lalaki ba dili wa pa ni sila mag-away kanang iyang asawa mo magsigil sila away Ate Pres unya di man taon makatuog ang mga anak ni Jolin og di do taon Isa ba asawag ba na di? oh ba nag-asawa timing ko ra gyud nila gabi Ate Pres mag-away sila ba Saba kayo. Saba kayo mo to anak kagwantas do taon iyang gapak dito sa iyang gituktok hilo mo noon sa no timing ko niyo nay mga bata di makatuog suko man iyang igsuon taon si Tungyol suko giadto sa unsa nay mo pasingit mo pasingit pa doy ako kay badlo kay mauna ana sa di ay ba gisukmag bang taon siyang Tungyol Ate Pres di tani mo sukod sa dudot mao na nagasumpag kay siya mao ni problema ron ni Inday Jolene nga unsaon kuno niya nga magkauli taon ang nagsuon taon kay di siya gusto nga mag-away-away mao ni akong problema dako na kayo kalagot sa akong bana ngadto sa iyang igsuon unsa may akong buhaton taon nga magkauli taon nilang maayo kabubuton please palihog ka bagi ko diha bam sa Bible na taon diha ang babasa nga ulion ang mga nagsuon ikaw Ate Pres unsa may ato ikasultian nila Ate Pres nga Di aparan ako tambagan gyud ang duha. tambagan sila Tambagan gyud ninyo ang duha. tinuod gid lisod kayo Magsuon na good. Nya Magsuon, nara sa mag-away bahay no, di ba? tinuod na Batik kayo. bati gyud lisod kay nang mag-away man nagsuon oy Lain kayo may pay atong awayon laing tao. nako abi ko Ate Pres nga tungod sa kuan na niya ika 75 years old na ta niya 74 na siya kunya iya mga anak kay away-away man wa siya mo celebrate di siya mo celebrate maglainan siya. gusto siya na kanang Maguli ang tanan. Nindot man gyud ang lain man gyud ang katag-katag ang inyong mga anak ba lain dito lain diri lain no. Ikaw gyud kanan maninguha man jud ka nga mapatch up ang inyong mga anak. tinuod na karon bam unsa ba atong makuha diha sige sa Bible bam balik ko na to ha Ay, balik sa ka, Genesis nga karaan pang mga testament na anak kining managsuon nga mag-away unya dili ra ba day basta-basta ang silot Ate Pres dili ra ba basta-basta ang kanang kini sa paghuan labi na din sa syudad gitawag na Ate Pres og karma Ang kanang na kada bitaw na mahitabo niya mingon nga sa amo probinsya mo da gigabaan mao ba na din sa syudad kanang gitawag karma kung sa amo gigabaan man kani na din nahasuwat kung imong timbang-timbangon dili ba day malalim no kay waari ka Genesis 4 versikulo 8 kay mandre unya si Cain miingon kag Abel mga tuta sa uma sa didto na sila sa kaumahan giunay ni Cain pagpatay ang iyang igsoon ili ako nang gingon nga sa una pa sa Old Testament pa naa na kanang magsuon nga mag-away karon kung wiro ka diri sa kana sa verse 9 ngari na sa 12 gingon diri ay si Cain niingon man ang Ginoo hain sa Abel ngay mo igsoon ningos Cain ambot magbalantay bagod ako sa kong igsuon buhos sa maingon ng Ginoo nganong gihimo mo man kini nadungog ko ang dugo sa imo igsuon nga nagsampit kanako gikan sa yuta
Yaming ipatay si Abel. Oo. Ang dugo nga may banaw dito sa yuta, ningon ang Ginoo may nagbuhat nato. Nadungog ko ang dugo sa mo igsuon nga nagpanawag. Ya, gisumpayan sa 11 ang Dios Amahan. Karon tinunglo ka na og elis isalikway ka sa yuta diin ang dugo sa mo igsuon nga imong gipatay miagas og mituhop. Kung mag-uma ka, ang yuta dili muhatag kanimog abot. Mo ba? So dili ta ang silot ba sa maabot bitaw kani sa Old Testament. Gani kung nga kumasayop kadtong sa basahon na diri sa ni David, kasi David giila mo po nga usap po na sa mga sikat na Biblia katong diha nagsadihang nakasa siya kingnam sa Ginoo hasta iyang anak po si Solomon nga mas daghan pag-asawa kay ni David nga iyang amahan. Iyan ang Ginoo nga dili pa mo mahayagom karon adto na sa inyong mga liwat sa inyong mga anak o sa inyong apo. Muna na dili di malalim mo kay makasana Sa ato di ay bam, dapat kanang imong giingon nga dili ka mahiagom karon adto sa imong mga liwat. Adto na niya imong anak o apo na dito sa ang David Sa to pa, tinuod ang ingon nga ang nagkuan sa amahan, ang sa ta maguroy sa mga anak. adto sa mga anak. Mao man ang gitawag nila tingali Ba? family tree. Kaningon ana, maguro dito. Gi-explicar man na ako sa seminar pagtambong na mo ni Dr. Rene Bolioser. Ay nga, amahan, inahan, makasa. Mahiagom di ang anak. Ngano man? May apel. Nga, ma-appeal man ang anak ko. Maguroy man di corona. Maguroy man. Ang ako lang ko di unfair kung ang anak mako ang sa iyang ginikanan. Naaman ko diri sa tinuod tingali na kay kung imong itakli diri sa kaning nahisuat diri. Nay, kaning ingon ay karon tinunglo kana og isalikway ka sa yuta diin ang dugo nga imong sa migsuon nga imong ipatay miagas og mituhop. Sa ato pa daghan ang gigamit sa Ginoo. Ang dugo sa iyang igsoon nga iyang ipatay ni gamit og kahimanan. Ang yuta mo yang gigamit nga mato pa kung mag-umasi kain dili mohatag og abot. Sa ato pa daghan ang ni apel, daghan ang ni apel. Kalong ingon mo nga ang amahan og inahan kung makasa maduhig ang anak. Maduhig ang anak. Maduhig ang apo. Kay kung iba ilingin nimo diri sa bag-o pang pagsugod sa kalibutan, gigamit mo sa Ginoo ang kuan, ang yuta ug ang abot nga moapil og silot niya. Kung mag-uma ka na, dili na mo hatag nimo yuta ang yuta og abot. Magtago-tago ka o maglatagaw nga walay pinoy-anan sa kalibutan. Daghan sa kalibutan dili na mo hatag nagbalay kapuy-an. Mao na nga Nga, kanang tempa, doon na ito yung mga kaliwat si itong kuan. the ate friends. Si Cain. O kisa ito nagpatay? Si Cain, ipatay niya si Abel. Doon ay kaliwat to, si Cain nga nag-antos, pareha sa anong gisilutan taga ang si Cain, di ba? Dili mo sana ang imong tinanom. Kinsa may mga anak ni Cain nga diya sa Bible? Si Cain, doon naman na si mga anak no, hasta pod ni si ako nga kawan kay anak, mga tanay yata pa do Joshua anak ador na. Si Cain, ang mga kaliwat ni Cain, daghan man ni siya anak. Di apo pagkamatay ni Abel Goliath, no? Ingon diri sa Biblia ako nabasahan nga si Adan ug sa iba nagkahilawas og usab ug nanganak sa laglaing bata nga mura-murag naong ni Abel. Usab sila kuan. Diri sa chapter 4 verse 25 yan. Unya nagkahilawas na usab si Adan sa iyang asawa nga si Eva ug nanganak og batang lalaki. Si Eva miingon, gitahatagan ako sa Dios og anak ilis kang Abel nga gipatay ni Cain. Busa ginganlan niya ang bata og Seth. Si Seth na. Pero dili sila parehang daw ni Abel. Pero palihan siya kay ingon puli man. Laki. Ang atong punta ni Goliath katong nagpatambag nato unsa to yung problema kay mao nang dili gud sila magkasinabot ug magkaaway sila managsuon. Ako kung gibasa di Goliath si Cain ug sabi so magkaaway pa unya kana ra bang ini kaaway na muguroy maduhig haron sa mo bitong ubang ingon nga nagdumot man na kayong ilang mga ginikanan na sa una kontra matan kini mga anak ka mag-iulaan na bitaw kaya na din Biblia di nga ako ningon nga pagpatay ni Cain kang Abel ningon ng Diyos amahan hay na mo ikson abot pag ako nagbantay siya nadungog kong imutingog kaya ang dugo nga nibanaw sa yuta nagpanampit na ako ang ilang Priscilla nga ang Ginoo day mo nang mingon nga maduhig kaya dire sa Biblia sa bagong daan pa yung kasuwatan gigamit sa Ginoo ang uma ang yuta ug ang dugo ang silot ni Cain na mo dire so muna nga sa New Testament na karon nga ingon maduhig ang mga anak balik sa problema ang iyang pautan ng Goliath
Question number 1. Sige bang tanong dia? Kung Ulion na taon. Unsaon niya nga mauli? Kay kaaway na magmayo yung isuo taon. O pa rin kakatambag niya nibalik mo takin nasimang naman mi sa mga example. Simang bitaw kayo. Ang iyang kundi karon nga mauli na ilang mayong kabubot. Sa isuon kay purtin nga away. Gamay lang kita time na to, ma'am nataag kita istorya. Old Testament man, diretso sa inyo. Diretso ni Jesus, I am the way, the truth and the life. Dadanan. Sige, no na, I am the way, the truth and the life. Ay, tuog naman sa nipil, maguntas ka. Ano ba na natin ito lumanon? Kung ako ang Paso Dion.